ko maka... Ikaw na pagkul, hindi ko ni mundangan ba? Hoy! Kol, bahala ka na, Kol! Dilit na po ba? Grace, dili lagi magsigi kuyog-kuyog ba? Uli dito sa balay! Uli dito sa balay! Ayaw, sige kuyog-kuyog! Mamo, kuyog lagi ko ba kay mo? Ito na po to si Angkol sa balay, madlok ko! Ay, tama! Pero dili lagi na! Unsa man po nang kuana nga. Nganong akong anak may tripan nga, naaman untak ko. Ala ka ma, maunsa ko sa balay, imo yung problema. Asa mas angkol, dugayang angkol, oy. Nanang kuan dia ot sikaon nya. Dugay-dugay po si angkol, maunhang di si angkol na. Na piti na pud kaayo. Ada man yapon na. Dugaya po angkol, oy. Dugaya po nimo kulo na sikao paingon na. Ang mama na, ang mama? Nagyapon. Bastang problema ha. Ano man? Ang mama niya, pabirada ako magkusiya ha. Masuko siya, tripan ako yung anak. Mama niya? Amo na nga. Imuha to. Ingnan ko kahapon. Nganong sakuha man kang anak, kanaamang ko. Sa ibang pasabot anak. Gusto siya. Gusto ko niya. Anak ko na lang. Tama, inahan. Ikaw na tirada tong mama. Ako, di ko anang mga... Bagay po na imuha ng inahan. Tambok-tambok. Pero, pati managdahong yung inahan. kakagwanti ka na. Oo. Kit na. Tambok. Ang problema lang kay di ayun ko na... Dili piti ba? Dito sa pagdali ka. Hindi ko maka... Ikaw na pagkul, hindi ko ni mundangan ba? Sorry kay gang kanang... Gusto yung kay tika ba? Paminawa ko ba? Sa akong isulti ni mo, sige na ba? Paminawa ko ba? I love you, I love you. I love you, tungkol mo. Kasi yung mama. Wala dire. Grabe angkol oh. Mamugos man tirada. Ako ni Angkol. Kato na lang iyahang mama kay naibog siya ha. Asig maayog imuha tong mama. Pas lang sa ako. Imuha na lang to. Agay! Diba? Ay, lagi. Sugot lagi na yung mama kadagay sa kuwan. Ay, lagi ba? Ayaw, kukul ba kay bata pa kay kung si mama na lang kulbi ka naibog sa imuha. Bisan pag naibog na imong mama sa kuwan, sa imo nga magkukunaibog. Sige na, sa imo ka ibog ba? Ay, lagi Sa imo ka ibog ba? Oy, naana po ning duha. Bag naana po di maayo ani ba? Naana po guro ning gipang baklad ba? Ala, kinang kisi-kisi sa babae. Gani oh, kiunsa nakaha ng Angkol. Hoy! Kol, bahala ka na, Kol! Dilit na po ba? Na imong mama, balikan lang tika sunod ha. I love you. Mama.